Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Imposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyud po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. May panay makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the point. Sa gihapon ang pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagawan-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas ta may sugtanan karon nga buntaga mga higala, maayong balita o nata mga higala ining maayong balita gyud. Alang sa mga motorista kay karong mga orasa, sugda na ang pagpatuman sa laing rollback sa presyo sa mga produktong petrolyo. Straight to the point. Salamat in taon mga kaigalaan, no? Dunay rollback sa mga produktong petrolyo kini gumikan sa mga higala sa paspas nga kasulbaran sa kagubot dito sa Middle East. Straight to the point. Ang kalibutanong merkado sa kinini ang lana mga higala at least dili na apektado, no? Back to normal na mga kaigsunan, mismo ang ato mga OFWs nga mamauli unta gikan sa Israel. Nagpabili na sila dito mahigala kay nibalik na ang kalinaw. O dito po sa Iran mahigala nibalik na ang kalinaw. O ngani pagsuroy mahigalang Donald Trump dito mga kaigalan sa Saudi Arabia o sa mga naso dito sa Middle East, nahimong hero si Trump. Tungod sa paspas ng kasulbaran, giila na hinoon sa dito mahigala nga grabe to iyang desisyon mga kaigsunan nga sulba dayon ang problema na humana. So back to normal na kasamangki. Straight to the point. Pero doon na gyapon mga higalay katutuang mga bahad-bahad sa uban. Pero mismo dito sa Iran mahigala doon na mga baga-baga nga duot sa katawhan nila nga wa na pod makauyon mga kaigalaan sa ilang liderato. Straight to the point. Katanig pagtagad lubuntaga sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin lain pa gyud nga good news kay nabalik na in taon mahigala kadtong iro nga atong gi take up kagahapon. Nadto pa tong adlaw Biyernes o nya pag adlaw Sabado nagsabot tong mga re niingon magutong usa nga di makaari. So kagahapon ni ari mga sukin tigpaminaw. O nya ang good news kay nabalik na gyud si Winter ngadto sa iya mga higalang furper. Nakauli na sa Yati Liluan. Onya kay Tagaliluan nga gidana mga higala sa iyang mami nga si Chari. Human ang laing ni angkon sa iro nga si Jane ni may butyag na mahigala nagkasnabot na og nitugya na sa pet dog ngadto ni Chari. Human sila nagkahusay diri sa atong Sibianan DYHP of the air na mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Naagis tong Complaint and Action Center og unya gihusay na ni mahigala tiwas diri sa atong Sibianan sa off the air mga higala nagkasinabot na. So ato mahigalang tagaag pagtagad unya atiman ni Inday Aida Tampos mga sukin tigpaminaw sa atong presidente sa mga lupon diri sa Sugbo as Kangiliga. So nagkasinabot na mga higala og nabate ang duha ka habig sa atong programa sa Straight to the Point og unya gisabot sila nga wala na mga dagahan nga mga komentaryo pa sa pikas o pikas.
no? So atong tagagpagtagad ni mga kaigalan. Ang ako lang ika-advise, salamat Inday Aida Tampo, salamat Rem o kasamang Eli Bulunos. Kay padong na tato si Winter kagahapon mga higala dito sa City Veterinarian office nila ni Dr. Alice Utlang. Onya kinini ang nagkasnabot wa na matiwas og hato dito mga sukin tigpaminaw, no? So salamat kayo dito sa DVMF sa Cebu City unta mga sukin tigpaminaw. Adto unta to mga higala mag boarding house usa ngadto si Winter. Pero okay naman nagkasnabot naman mga higala. So at least na humana, no? Og nagpirmahay diri mga higala kasabutan. Pinaagi usab ni Inday Aida Tampos mga suking tigpaminaw. So naglamanuhay na to sila og nagsinabtanay, ha? Kay kinini ang importante mga higala nga na ang pagkasnabot kay pulos man nagmahal sa iro. Mga kahigalaan, dili lang kumuhatag daghang komentaryo pa kay nakasnabot naman. Ang ako nga kadtong tanan nga mga naminaw na koron, kay hibaw ko pinangga na inyong mga iro ninyo dinha. Lahi man ning guard dog, kay kining guard dog maklaro nimong loyalty. Prangka-prangka pagka-istorya, mubuhi ka ng mga German Shepherd, ka ng mga Belgian Malinois, o bisa pagka ng gagmayng iro nga minipin, mubuhi ka na, sigurado ginang loyalty na dahil naani mo, ikaw nga nagbuhi. O niya, di man guna, kay mamaak man guna sa uban. O karipog ka manghigala sa kong iro, mo lagi na, ka ng mga Doberman, ka na mahigalang Rottweiler, para ba ni Kapitan day nga, ato atong amigong Kapitan sa Aeroplano, sa buutan ka na kong iro attorney, murag tao, buutan gyud kayo. Ang iyang anak ningon buutan kina niya, pero sa ubang tao maldito na. Pero kini mga pit dogs manggod mga higala, sama ini mga golden retriever, sama ini mga labrador, ari ka sa mga gagmay kini mga Japanese kwan, asa ni mga shipo ug uban pa mga gagmayng iro. No, so kini ni ang maayo nga pabutangay ninyo og microchip. Microchip man to ibutang dino nga tong sa programa sa city government sa Cebu City. Pero katong uban nga dili taga Cebu City, pabutangin niyo sa inyong mga veterinarians kay aron nga maklaro kay lisod man muduol na ba na og inon nga kwan? Tawgon og ngan manghigala nga kwan. Muduol man siya, no? Mo na nga dili sa makabantay, ayo mo pag-expect nga bantay na sa kawatan. Kay delikado nga kanang maong iro mapay kawaton. Sa Cebu City na ay pet registration with microchips para sa identity sa owner. Nya i-scan lang, mugawas na dayon dito, no? Ang info sa maong iro. Ila na ka Dr. Alice Utlang o si Dr. Jessica gahapon Inday Ken. Medyo nindot ng programa sa Cebu City. Ang uban wa pa man ang programa, so adto mo sa mga veterinarians kay ang bayad ana o gari sa Cebu City pagpabutang og microchips barato-baratora kay government man adto mo sa inyong mga vet makabayad mo tag 1,000 kapin. Pero kanang inyong gugma sa inyong iro, kay bawo ko anang inyong gugma sa inyong iro, di kabayaran ka na og 1,000, 2,000. Siguruan na lang adto mo sa inyong vet, no? Ala pabutangin ang inyong iro kay buhan og magkakinaunsa og magkawawa pananglitan, dili ta maglalis og kinsay tag-iya. Kay medyo lisod baya pod, no? Akong gigamitan mahigala sa wisdom ni Solomon. Pero medyo lisod-lisod yun doon. Basta kay kanang iro mahigalang pitdog. O kana nga importante nga butangin lang nyo daan. Kay kanang dugtag sa dugmay mo ibutang indekin. O panalitan doon ang intensyon nga kuhaon yun. Huwag tangon man dugtag, tangtang man. Butangan ni mo sa ngan sa tag-iya, butangag seal number. Pero kung may intensyon gusto pagkuha sa iro, pag putol sa dugtag, wa na. Pero kanang microchip, naagyo na mga kagilaan. Kaya di man na matangtang. Straight to the point. So mo na nga kinini ang atong gidasig ato mga kaigsunan para nga di pa maiban-ibanan inyong kaguol. Samtang sa pikas bahin sa laing balita, Governor Pam Balicuatro dunay tulo ka mga hangyo gahapong adlaw ato sa inaugural session sa Junta Provincial. May speech gyud dito mahigala si Governor Pam Balicuatro og dunay tulo ka mga hangyo ngadto sa mga sakop sa ika-17th Provincial Board mga kaigalaan atol sa ilang inaugural session. Una, mao ang pagpahigayon og public hearing aron madungog ang yangong os katawhan sa mga ordinansahon nga uyunan sa Junta Provincial. Straight to the point. Ikaduha, pagpasar og gapundo nga labaw sa tanan alang sa kaayuhan sa katawhan og sa dili pa maumol ang plano nga gahinan og pundo mas maayo nga ubanan usab kini og pagpakiginabi sa mga stakeholders.
Straight to the point. Ato ni pagtagad mga higala no kay may speech na kagahapon atubangan sa mga membro sa provincial board si Governor Pam Bariccuatro mga kaigalaan. So muna nga katong iyang hangyo, iyang speech hinauton ta mga higala nga matagaan to og pagtagad sa tong provincial board nga mapalabang og resolution mga ordinances nga kana gyud may labot og priority gyud ang pag-alagad sa mga tao. Straight to the point. Sumo ka na nga kami diri sa media, labi na kami diri sa DYHP, igo lang mi mo tan-aw ninyo din ha. O panalitan doon ay mga plano si Pam Bariccuatro nga tan-aw ninyo dili maayo sad sa katawhan. O baka samang guin nga pag-usik-usik sa kwartas katawhan na babagi ninyo. Kaya nakasabot man ta. Kami din naka-evaluate man mi og unsay ang babagan unsay di, Pero og tan-aw ninyo para sa kayuhan sa mga tao, ayon niyo babagi. Straight to the Kay point. para man sa mga tao na labi na kanang palambo sa mga district hospitals o mga provincial hospitals. Straight to the Maayo point. nga hatagan kana og 100% nga suporta. Straight to the Ang point. plano sab ni Governor Pam Bariccuatro pagbutang og sea ambulances sa ato mga isla. Aron madana mga higalag dali ang mga pasyente ato nang suportahan sad. Straight to the point. Hinaot nga suportahan na ninyo. Pero umiingon ganis Governor Pam nga nindot man day kayo kay namay suri-suri sugbo o gapasigarbo sugbo. Nya mayon sa TikTok si Governor Pam. Umiingon nindot man day ni, Basin matakdan siyang guin. Makaingon, sige, ato ning budgetan og dako-dako ning suri-suri o kining pasigarbo kay nindot man di ay. Anang punto ha moingon sa ko nga sige babagi ninyo kay na ang dili man god kaayo maayo mga higala ng tagag priority ng luho kiat-kiat unya ang kwarta sa mga subuanon may gastuon. Pero kana mga higala ang kwarta sa mga subuanon gastuhon para sa mga kabos, para sa mga tao sa Sugbo. Labi na mga higala ang pagpalambo sa mga district hospitals, provincial hospitals, pagbutang mga higala og sea ambulances alang sa katawhan og ubang pang programa nga ang makabenepisyo mga tao gyud mohatag og full support ang atong provincial board. Straight to the point. Hinoon gahapon medyo nipakita sila mga higala og maayo sad nga gesture indekin. Kagahapon kay importante man gud nga naa gyud ang pagtinabangay sa executive department og legislative department. Nitabang magani ang private sector na gani mga doctors may galan di lang magpaila nga willing nga motabang. Kana mga pribado pero willing nga motabang, how much more kamo nga gipili mo sa mga tao? Straight to the point. Sildado mo sa mga tao. Straight to the So the point. more nga inyo gyung palabunon ang public service. Straight to the Ang kaning point. pagtagad do butaga sa banuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin diri sa Cebu City Higalado na pa mga higalay gibutyag si Cebu City Mayor Tomas Osmeña nga matud pa kining iyang mga issues karon gibutyag batok sa niaging administrasyon do na pa kuno daghan niyang gihulagway nga sickening revelations. Oy, unsa ba ni mga higala? Og lakip na katong giingon ni Mayor Nestor Archibal nga doon na nakita dito nga tag 20,000 man day kuno ang usa sa t-shirt. Na kana subayunon gina kung kinsa dihay responsable ana. Kay basin pud tuod mga higala og way labot ibutang tang mayor or labot ang mayor o way labot ang mayor. Nakapirma lang mga higala kay gilipat. O kinsa na mga tao nang naa diha mga higalang involved. May nang maimbestigaran sad mga kaigalaan kay kamahala ba po na nga t-shirt. Straight to the Nga point. ang mga ang sulugoon sa katawhan nagsulot og t-shirt nga tag 20,000 unya ang katawhan nagsulot tag t-shirt nga gitar. Ang t-shirt nga gitar karon murag tag 170 masiguro. O ni 200 na ba ang magbubuhis tag 200 sa day. Unya ang sa gibuhisan ang nidawat mahigalan sa lugoon sa lungsod. Kaya sa lugoon sa lungsod man ni sila kunuhay. Ang ato mahigalan nagdawat sa buhis sa katawhan, mag-t-shirt ka diha og unsa may t-shirt nga mahalon. LV kanang mga Burberry, Versace or Gucci or Hermes. Pa Hermes ka diha, pa Gucci ka, pa LV pa Burberry pa Versace. Unya di ang mga higalang mabubuhis gitar-gitar lang. Gagitar-gitar pagkapinan mga higala og tawil nga good morning. Para man to mahigalag
I could have my Gucci on, I could wear my Louis Vuitton. Sinsala mo sa kong tingog mga higala ha. But pero mingon magkadaykin pero ako nagsulot og guitar but I made you look. Ato na lagi katawa mga sukid tig paminaw. Mahalag t-shirt no? Sa ba na nga t-shirt bugno gid nga likay na. Pero kaniadto pag COVID mga higala mao sa to na issue sa to mga kaigsunan kay katong bugas dito palita mga higala sa kinini ang tindahan nga dili bugas ang maligi. Dito man mapalit mga higala sa Best Buy na unsa namang investigasyon ato? Kining Best Buy mamalig ang t-shirt. Unya pag COVID ni supply og bugas. Medyo makatawa man sa taining kalakiha mga kaigalaan ha. Mura ba na sa mahigalag hardware unya pagkahuman ni order pananglitan og kuan ng gobyerno ang hardware nakalit ng supplier sa pan. Or atong balihon na maligya na malit mga higala og mga sin nya nag-supply ang bikiri. Medyo katawanan kayo no? Karon butaga tagaan tanig pagtagad sa mga uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan usa ka whistleblower ni pasangil nga dunay mga pulis nga nagdawat og tag 500,000 pesos hangtod sa 2 milyones pesos dagko aday bayad oy. Ang matagbuan suborno gikan ni atong ang matud pa may kalabutan sa namising nga mga sabongiro. Straight to the point. Pastilan mga kaigalaan. Samtang Senador Jinggoy Estrada ni Butiag nga nakakuha og 13 ka mga senador nga ni commit mga higala ngadto ni Senate President Chis Escudero aron mo suporta kaniya sa pagpabilin isip Senate President sa ika-20th Congress. Aritas tunduga mga isgutanan mga higala diri sa unang pagpahigayon kagahapon sa inaugural session inaugural session sa atong provincial board pinanguluhan na may higala ni Vice Governor Glenn Soco mga kaigsunan. Kanya dito mga higala si Governor Pam Balicuatro alang sa paghatag mga higala usab sa iyang speech kagahapong adlaw atol mga higala ni ining maong inaugural session. Onya ato ni tagaag pagtagad mga kaigalaan kay kinini ang pagkabuntag una to day gahapon nga flag ceremony ni Pam day no. So una day nga flag ceremony kagahapon nga nakaapil na sa akin atong June 30 mga kaigsuunan Lunes tumilabang Lunes half day raman siya no. So si Gwen maoy governor pa last week no. Niapil ba si Gwen sa flag raising last week no? So si Junjun Davide o si Glenn Soco silang duha maoy nag-appeal sa flag ceremony unya si Junjun Davide maoy vice governor pa pagkabuntag pagkahapon si Glenn Soco na maoy vice governor. Straight to the point. So mo na nga kinini ang pagka si Gwen wa napod mo atel so why governor nga ni attend ni adtong mialabay nga Lunes kahapong adlaw unang flag raising ceremony nga naapil na mahigala si Pam Balicuatro isip governor. Okay, wala gito pakita si Gwen pagka June 30, no? Wala pakita sa Kapitolyo. Kay kinaning katapusan ni adtong Sabado sa pasalamat sa to, gabi sa pasalamat Sabado man to inday kino. Gabi sa pasalamat human adto kuha na nang hipos na Sabado tos gabi pagkahuman pagka Domingo paspasan po sila ng hipos kay nanana day sa daan mga hiyala sa mga butang daan ito mga importante. So paspas na po siya nakapanghipos pagka Domingo pagka Lunes nga mauna gyud mahigalay June 30 wa na mapakita si Cebu former Governor Gwen Garcia. Straight to the point. So muna nga unang flag raising ceremony nga apilan kagahapon ni Pam Balicuatro unya pagkahapon inaugural session mahigala sa Junta Provincial dito sa mahigala si Pam Balicuatro. Atong paminaon kini iyang speech mga kagala kadtong uban nga nakakita sa tong coverage kagahapon pinagi ni Inday RV Veloso dito mahigala sa inaugural session sa Junta Provincial unya dito mahigala si Governor Pam Balicuatro nakabati na pud mo sa speech niya pero ato lang paminaw balik ron kay ato mahigalang i-analisar o gatong tan-awon mahigala ang
dugang eksplanasyon nato no labot aning iyang pamahayag at tubangan sa mga sakop sa Hunta Provincial kagahapong adlaw. Pero with due respect sa ato mga sakop sa Hunta Provincial, pinanguluhan ni Vice Governor Glenn Soko o mga sakop sa Provincial Board, okay ang ilang gestures kagahapon, no? So kita malipay man ta magtan-aw nga naa ba ang pag medyo makita nato nila ba nga naa ang pagtinabangay para sa kaayuhan sa Sugbo, no? Unya importante nga panalitan og medyo dunay likoy gamay naay makabadlong, no? Mo na importante kay lisod bugog kayo mahigala nga nahimo na unyang adto bitaw sa una nga Provincial Board in Daken. Danahimong rubber stamp day. Kung sa sulting gwin wa gimo supak tanan, ha? So wa na. Even ang transparency mahigala wa gyud. Karon gi-emphasize man ni Pambari 4 nga kinahanglan transparent ta. Kay kaniadto mga kailangan nangayo ko o budget sa Kapitolyo kopya wa tatagae. Ha? Onya wa tatagi detalye wala tanan. Wa ta kasabot gani nga kun wa ma-emphasize nga 25 billion may higalay budget mga kailangan karon tuiga. Bisan ang kwarta mga higala nga makolekta ra gyud ang ma-income ra gyud sa probinsya na ra gyud sa mga 9 billion to 10 billion. Mao ra ni makuha. Pero ang budget mahigala gipaburot og mayo. So kinuni ang walay transparency ba. Karon at least lahi na yung Pambari 4 to paminaw ang iyang speech to paminaw niyang pag-adto sa Hunta Provincial kagahapong adlaw. Okay dong, proceedong. We would like to acknowledge the presence and the arrival, the People's Governor, Governor Pambari 4. Okay, mo ni mahigala ang pagsuod na ni Pambari 4 kagahapon dito sa Provincial Board sa Legislative Building mahigala. Din dito gipahigayon ang sesyon sa Hunta Provincial. O niya kuyugan siya ni Vice Governor Glenn Soko. Okay. Bitaha po ni si Glenn kay medyo fair po ni si Glenn day. Nga iyang muagak gani gobernador day gyud. Si Gwen yang giagak si Pam yang sa kagakon. Ato lang giagig katawa mahigala. Sige, ato paminawon be. Floor leader. Mr. Chair, to allow our newly elected governor to give her message, may I move to suspend the House rules? There's a motion to suspend the House rules. Second. Here a second. Any objections? There being none, the motion is carried. Ladies and gentlemen, the Honorable Governor of the Province of Cebu, Governor Pamela S. Baricuatro. Salamat. Vice Governor Glenn Soko, members of the 17th Sangguniang Panglalawigan, guests, fellow public servants, our beloved Cebuanos, maayong hapon kanatong tanan. May hapon. First of all, I would like to thank Vice Governor Glenn Soko and the members of this august body for your presence during my inauguration and oath-taking. So pasalamat siya sa Glenn Soko sa mga sakop sa Provincial Board. Was more than just a courtesy. It was a message. A message that despite party differences, we can still choose to stand together, unite for the province of Cebu. Okay, cut sa dong. Aron makasabot ang tanan, labi na ito mga listeners. So, iyang gipasalamatan, pagsugod pa lang, si Vice Governor Glenn Soko, ang mga sakop sa Hunta Provincial, o sa pag-attend no, sa iyang, katotoang iyang inauguration, mahigala ni Pambari 4, para niya, dil anto mga higala nga, kinini ang kwan, no? Kwan gito siya, para niya, ang gisabot to mahigala nga maayo gyud no? Katong pag,
join nila mga sukitig paminaw, no? Okay, so atong ipadayon mga higala. Kay bawo man ko nga nakabati naman mo ani, ato ning ibalik pero ato lang putol-putulon para ato ma-explicar o mahibaw-an sa tanan. Kini mga higala niya mga pagpasalamat. Unang bahin pa lang sa iyang speech mga sukitig paminaw. Okay, proceed, Nems. Not out of commitment as the governor of Cebu, but because of my promise to the Cebuanos of a colorless kind of government. Most importantly, this is part of my vow to work with everyone to achieve our dream of becoming a more progressive and premier province of Cebu. As I've said before, gobernador ko sa tanang Cebuanon, dili lang sa mga nakadaog. Okay, cut sa dong. Nindot ning punto ha. Colorless kind of government. Why color mga higala? Dili ningon nga color coding ta. Unsay partido mga sukitig paminaw kay para niya gobernador siya sa Sugbo. Dili lang sa mga nibuto, dili lang sa kuano. Munay atong timan-an sa atong mga sakop sa provincial board o sa tanan nila nga sama lagi sa ginaingon nga ang imong loyalty sa imong party nahuman sa diha nga magsugod na ang imong loyalty sa katawhan sa probinsya mga higala. Straight to the point. Okay, atong balikan kay kini spam di man ni gobernador lang sa 1.1 million nga mga kapin sa 1.1 million ka mga Cebuanos nga nibuto niya. Gobernador na siya sa tanan. Busa niyang serbisyuhan dili lang katong 1.1 million ka mga Cebuanon kundi ang tanan. Okay, proceed, Names. Dili sa tanang Cebuano. Bisan usa pa sa ilang kolor, partido or pinili. We have all just emerged from a hard-fought election. At times, emotions were high and battle lines were drawn. But now, the people have spoken and the Cebuanos who put us in this position are watching. Tinuod yun. Nagtanaw ang mga Cebuanon nga nagbutan ninyo diha. Sige lang dong, prosidong. Nagtanaw ang mga Cebuanon. To agree on everything. But they do expect us to work together on the things that matter most. So I come before you today not to impose, but to invite. Let us lead, govern, kuyog ang mga Cebuanos para sa mga Cebuanos. Let us build a new Cebu provincial government where power is not only concentrated in the office of the governor. Let's help build Cebu together. To do this, I ask for your partnership in the following principles of engagement. First, let us make public hearings a norm, not a formality. I urge our board members that before we pass ordinances that affect the lives of constituents, let us first listen to them. I believe that the mark of a good governance starts with listening to the people. Let us take note of their sentiments and let us propose and grant actual resolutions that are for them and for our localities. Second, okay, Katsadong. First ha, nga gipangayo niya mahigala nga mas mayon dunay public hearing, paminawon gyud mga kagilan unsay gusto sa mga tao, mo na pinaka-importante atong himuon ang Sugbo magtinabangay ta. Pag-on, pag-build mahigala sa Sugbo. So kini kuan gyud, paminawon gyud mahigala ang mga tao, dili kay ang power mga kagilaan tuan nag-concentrate la sa opisina sa gobernador. Unyang maghimog mga kining pieces of legislations pinasikad mahigala og unsay nabati na to gikan gyud sa katawhan o nang iyang gi-urge mahigala nga dunay public hearing nga paghimuon. Okay, second dong. First to, second. Proceed na, Names. But a people's budget. Let us craft our budget with our stakeholders and let us review it with transparency. This is a leveled up form of checks and balances, since it won't just be a government agency or official looking after another government body, it is the people looking after us. Third, I ask that our budget reflects... Sa gamay lang. So kiniha ang budget po mga kagilaan nga kinahanglan maklaro gini
Unya with transparency gyud. Importante na mga higala nga dunay transparency sa mga gahin sa kwarta asa ipamutang. Karon mahibaw ta mga kahigalaan kay iya manggi hagit sad mga higala ang tanan nga kinahanglan do na mga higala transparency ang tanan. So mahibaw ta asa ipamutang asa ang kwarta igahin, no? Mahibaw ta daan. Mo na importante mga sukid tig paminaw. Unya sige ato sa tiwason gamay ni ha pag paminaw mahigala unya atong dugangan unya gisgot. Okay names, proceed names. Dili ta mangandoy nga mulapas sa atong mahimo. We must plan within our means, not inflate figures just to impress. Not inflate figures just to impress. Atong ihatag sa mga Cebuano ang pinakamaayo nga gobyerno nga angay kanila. And the only way we can do this is to give them the kind of services they truly deserve. First is better, if not the best, kind of healthcare services. Healthcare The ni. only way to do this is to put more budget in healthcare than what it has been getting all these years. This is the reason I believe in redesigning the Suroy-Suroy Sugbo and Pasigarbo Sugbo. As much as I support tourism efforts, which I believe would still be a priority given that we are top tourism destination, ibalik nato sa mga Sugboanon ang ilang buhis pinaagi sa maayong programa sama sa serbisyong panglawas. Okay? Imagine the additional hospitals, equipment, and medicine we can provide for our district and provincial hospitals if we relocate instead a part of the budget of the Suroy-Suroy Sugbo and Pasigarbo Sugbo. Another one I want to stop is the Sugbo Cemento. Not a lot of people know this, but this is a capital program. That started in 2024, where we buy cement from manufacturers and sell it to contractors. I want to instead put more budget into food security and the agricultural programs, as well as education programs, where students would be provided with the necessary training that matches the current industry demand. I know this won't be easy. We will disagree. There may be tension. That is a part of democracy. Pero bisan pa sa atong kalahian, unta magpabilin nga usa ang atong tuyo pagserbisyo sa Sugboanon, because we are all public servants of the Cebuano people. This is not about who gets the credit. This is about getting things done. And so I humbly ask this board, let us put Cebu first. Let us put the Cebuanos first. Let us rise above personal and political interests and work for something bigger than all of us. In line with this, I am also asking for your support on several legislative priorities that will help shape a stronger, more transparent, and more competitive Cebu. One of the most important initiatives I urge these bodies to support is a Freedom of Information Ordinance. Kini, When transparency. we promote Importante. openness, when we allow access to government records and actions, we invite participation and prevent corruption. We empower the Cebuanos to engage and to ask questions. I'm also proposing the creation of a provincial investment and promotion office to actively attract and facilitate investors. If we want to compete globally, Cebu must make it easier for potential investors to do business in the province. We have to create a corridor for business in the province of Cebu. Closely tied to this is the revision of the Cebu Investment Code. This is needed in order to align our policies with growth sectors like business process outsourcing, renewable energy, and sustainable tourism. We must offer competitive incentives that bring long-term jobs and sustainable growth. Tourism, which remains one of our most vital industries, deserves a dedicated provincial tourism department
one that consolidates efforts, drives international recognition, and uplifts local communities. And by supporting tourism efforts, we have to make sure that we are ready to protect our visitors. But more importantly, the Cebuanos, by strengthening our response to climate risk through the establishment of a provincial disaster risk reduction and management department, disaster preparedness must be institutionalized. In line with this, and in the name of sustainability, I ask that we amend our reclamation ordinance to reflect national environmental standards. This protects our coastline and ensures responsible development. Lastly, let us update the Revenue Code of Cebu to reflect modern realities, enhance collection, support small businesses, and fund vital infrastructure and public services. Let us also encourage the local government units to step up the standard of governance. Let us institutionalize a good governance and competitiveness performance incentive like the Seal of Good Local Governance of DILG and CMCI of DTI. These are not mere proposals. These are necessary reforms to build the kind of Cebu our children and grandchildren will inherit with pride. I know this is a lot, but together we can achieve all this plus more. I've already signed 18 executive orders related to my priorities in my first week of office. I imagine what more we can do if we all work together. In the next few years, when I won, I was told na diha magbantay ug magpaabot kung kanus-a ka masayop aron makiha ka ug dili ka mahuman sa imong termino. But I am confident that along with 1.1 million Cebuanos who believe in me and the many more who have already been converted, I trust that you can all work with me, advise me, and my team if needed. Because as I always say, I am not the expert. I am here to listen and to facilitate. Let's have a constructive and fruitful discourse despite our differences. Nindot ni, nga pamahayag, no? I need all of you. Kaya I may be the governor, but dili ako ang sugbo. Dili inyo ang sanggunian, but atong tanan kuyog sa katawhan. Ato ang sugbo. Advise me and Let me my end team, this by if needed. saying how proud I am of each and every one of us here. We are here to start a new era of leadership in the province of Cebu. And one that chooses to unite and work together. Kita ang mga bag-ong leader sa Cebu nga dili mubabag sa kalambuan ug ihatag sa mga Cebuanon ang tinud-anay nga kinasingkasing nga serbisyo. Daghang salamat, and may God bless us and our beloved province of Cebu. Thank you. Kasakitan pa, kay inyong kaman, kung may maluganan, ipasinungan mo, pagkasubuanon ta. Mabuhi, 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 mabuhi kasubuanon, lungan sa imong pagkapitiro. Mabuhi, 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 mabuhi kasubuanon, lungan sa imong pagkapitiro. Okay, mahigala mo itong inaugural session na kagahapon. Atong hisgutan dugang unya, no? Anindot niya sultiray, dili na, I need you, no? I need all of you. Ang inhalan ko ninyo, dili ko pwedeng akuraan eh. Pagserbisyos mga tao. Kita pinili man tanan, ha? Unya nindot na nga miingon siya nga, nang inhanglan sa
kung ano, isa advise me and my team if needed. Kanang dili man ta eksperto din eh. So pwede mo makatambag nako og sa akong team kung gikinahanglan. Manay nindot nga kanabang napud bitang pagpaubos baday. Dili kay di mura kag diktador ang imo tanan gusto hala may matuman. Onya ato ni tiwas sa gisgot onya mahigala. Nagbalik na to.